May hapon, mga igsuon, muuyon mo ani, nga basta daghan kag kwarta, mapalit na nimo tanan? I don't think so. Kay mismo ang atong Ginoo, diri sa Ebanghelyo karon, dili pod mo tuo ana. Maunang niay nindot nga pamalandong ni Arne Garborg. Ako ra pong i-post sa comment section para ma-review ninyo. Ingon siya, money can buy food, but not appetite. Bisan pag unsa ka mahal ug kadaghan sa pagkaon, daghan ang magtanga ug magtan-aw kay walay gana, kay dili mapalit ang gana. Kanang gana nga bisan kamuting kahoy ug ginamusra, pero busog ug malipayon. Money can buy fun, but not joy. Bisan pag Disneyland, mahal nga mga dulaan, pero dili nimo mapalit ang kalipay sa mga bata sa karsada, nga bisag ang dulaan gihimo lang gikan sa mga kahoy ug basura, pero malipayon silang gadula. Money can buy servants, but not faithfulness. Nakahinumdum lang ko sa among katabang nga hangtod karon sukad 1990 naa og dili na maswilduhan ang iyang faithfulness ug gugma sa among pamilya, si Auntie Sita. Money can buy acquaintances but not friends. Magkapatipok tagtao pinaagi sa atong kwarta, pero lisod pangitaon ang true friends nga bisag wala kay kwarta naa uban nimo, di ba? Money can buy a college degree but not an education. Daghan ang gipaeskwela sa mga mahal nga universities, pero pag uli sa ilaha, bati nagbatasan, hambugiro na. Money can buy bed, but not sleep. Naiusa ka dato nga singer nga mahal kay Katri, pero wala og dili katulog, na depress, nag-suicide. Money can buy a house, but not a home. Naiusa ka dato kaayo nga dako kay sagbalay sa Tagaytay, pero siya ra usag gapuyo kay bulag siya sa iyang pamilya. Money can buy a memorial park lot, but not eternal happiness. Diri sa amua 95,000 ang usa ka lote sa memorial park, pero dili nimo mapalit ang langit, dapat magbinutan gyud ka. Mga igsuon, you can be happy. You can choose to be happy nga dili magsalig og kwarta. Because money cannot buy everything. Bisan ang mga pinakanindot sa kinabuhi, dili na mapalit sa kwarta. May pagsiguroon nato atong batasan. God bless!